Okay, so my FB friends, next song is entitled Magkahiusa Unta Kitang Tanan, popularized by Reverend Father Randy Figuracion. The song is entitled, again, Magkahiusa Unta Kitang Tanan. So, katong wa pa maka-like sa akong YouTube channel, please like, of course, watch and share, and do not forget subscribe and click the notification bell for some updates of my videos. Okay, this is the song entitled Magkahiusa Unta Kitang Tanan. Mga amahan sa kalibutan, gihimo niya ang tanan sa kugma, apan tungod sa kahakog sa taho, nakabulag nakabahin kitang tanan. Kadako sa pagmahal sa Dios, ipadala ang anak nga nahimong tao, aron iusahon isip katawhan, mamahimong mga sakop sa simbahan, pagkahiusaon ta kitang tanan, makauyon nga managsuon magsinabtanay, makatigumunta kita pagkahiusa nga pamilya, diha sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa unta kitang tanan, makauyon nga managsuon magsinabtanay, makatigumunta kita pagkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Ampo kitang tanan sa atong banay, sa tanang mga anak ug ginikanan, kasama sa pamilya sa Nazaret, magalagaray ug tanan magminahalay, magkahiusa unta kitang tanan, makauyon nga managsuon magsinabtanay, makatigumunta kita magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa unta kitang tanan, makauyon nga managsuon magsinabtanay, magkatigumunta kita magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Okay, once again, the song is entitled Magkahiusa Unta Kitang Tanan. Hinunta nga kadtong mga nasod nga wa pa magkahiusa na unta sila. So again, this is Castor Ayuban. Please subscribe and do not forget to click the notification bell for some updates of my videos.
Thank you for watching.